Hello, mga dol. So naglain ang panahon, dol. Sama sa tong dagway, naglain pod. Atong dagway mo naglain, mga dol, dili ang panahon bitaw. Ulan-ulan, mga dol, mulakaw ta ko ron, dili ko kalakaw. So kanang likod nako, mga dol, mao kana akong lote, gitawran akong kubo. Ano na siya, bomba. Bomba nga kuan ha, kining sa ni? Kining ana-anaon siya bitaw, bumbahon. Bomba sa tubig. So, gibutangan ako daan para patukod sa kong balay. Ano tubig sa dol niya, ano po'y kubo. Ay magpataod tag kuryente. So, ana lang, mga dol. So, dirita oh. So, gwapo kayong gawa sa akong, among area, mga dol oh. No. So, naglain lagi ang panahon. Basta pong dagway na ako naglain po. Nami kay baklay-baklay diri, mga dol. Kay presko kayong hangin. Nigbanda sa hangin ha, igo kaya tong kuan, igo kaya tong dagway. Walay igang. Ganina, mga dol, buntag taman mga alauna. Grabe ka init. So pag abot sa mga 1:30 to 2:00. Grabe naman, mga dol, ni kalit laman og taligsik. Nya mao na ni resulta ron no, dag-o, mga dol. So nakita nyo na gani pabo. Peaceful kayo diri, mga dol. Hapsay kayo. Indot kayo ang area, no? Dako kay guanang. Bastang dako ah. So, sa akong gipuy-an diri, no? Siyempre nagkatag po nga itong mga motor, mga dol oh. Katag lang agi, napay mga rep. No, pero lote na ako ni diri, mga dol. Kini gikuan ako, lote na ako ni diri. Ni hasta dito sa tumoy dito katong pa dira kita ninyo. Mao na diha, mga dol. Mao na lote na ako diha. So before na ko nakuha ng lote ha, natamna na nag mga nagarden garden na na sa akong uyuan, mga dol. Diha. Garden niya gitamnan og talong. So nagpabuhat na po tag septic tank dito, no? Ah, septic tank napabuhat na to dito. Dito sa kilid. Nang may kahoy gipanitan. O na akong gipapanitan ng mga dol para delikado man gud na mo dili na siya panitan. Mananga musanga siya, musalingsing. Mudako na pud, mga dol, niya, mulabong. So mungiob dihang dapita. So mo na style, panitan na lang, mga dol. No? Mo lang na, first time na ko balik, first time na ko balik na mag-upload og ingon ani nga dili kanta sa YouTube. Unta i share ninyo, mga dol, diri, diri sa akong channel, sa mga subscriber na to diha diri sa atong YouTube channel. Unta i-share po ning inani nga mga video nako, dili kay kanta lang inyong i-share. No, manghinaot ko. Bye-bye and God bless. Good luck.